Hello, Yor. Mayo. Hay naman siya ang paring. Tuwa man silang ni Dinsyo, sir. Matoy, pamati ha. O, Yor. Tabangi gini si Marlon siyang buhaton din ha. Itabang bitaw ko siyang buhaton din, sir. Ang labing maayo Matoy, ikay report nako sa tanang mga kalambuan din Buhaton ko na, Yor. Mayo. Bueno. Muna siya ko kay haron ni ko abtan ko gabi Oh, Sige, kamu Nyor. na bahala niya. Sige, Papa. Ay, panukmod. Amping, ha? Matoy, kinahanglan sugod karon ako na ipakita ang unsay akong gahom aning dapita. O, natural, sir. Kay ikaw, ko'y bugtong manununod. O bitaw, ugay ako man, kinahanglan nga mutuman ang tanan ug unsay gusto na ko ipabuhat. Ug unsay akong buhaton, way magbuot. O, Clarix! Nagsiting-siting siya diya. Dahil, sundan ko kay. Pati sumutan. Lagi na undangan pagpangita ang kanil. Di mo na kadakog premyo. Ikaw andoy na, ato ka sa kabaryuhan pangita. Kaplor, Helen, pagkuyog mo ha, magbububuwag. Oo, tayo. Aris ako, ma'am. Sige. Uy, sa pinood to ha. Ay mo kalimot. Asa man talin? Ato, tas may kakahuyan floor. Alis kami, ma'am. Alis kami, ma'am. Sige, pag-antay. Alis kami tayo. Sige, Alis kami tayo. ay mo pagkiat-kiat dito ha. Kuha na ma'am. Nanimpahad taon nga makita ng kanding. Butan kayong mga anak na din siya, no? Puros gid sila madasigon. Natural mo yun na ma'am. Kay tiyaw mo na kadakuan ang gitanyag ni Sir Marlon. Usa kagatos kalibo ka pisos. Di sila maninguha. Pero unsa may rason ni Marlon, noy? Giunsa man niya pagsiguro nga buhi pa ng maong kanding. Kay maam ko ni giasoy ni Don Andres. Kadugay na atong namatay ni Lolo. Mao Di gyud. na nakakatuig ang nilabay kahanap sa pagkamatay ni Lolo. Bitaw. Unya, noy. Wag yun mo sugilon si Marlon nga doon na bay laing bertod ng maong kanding. Kay naa ba day? Nangutana lang ko nimo. Wa man. Gawa sa mga atong gingon ni Sir Marlon nga talagsaon ko na ng gandinga. Og iyang pasanayon. Maura gyud. Maura gid. Oh, maura. Noy. May din siya. Day. Kung kinsa man gani ang makadakop sa maong kanding, mas maayo siguro nga dili lang sa ihatag ni Marlon. Pero day, si Sir Marlon na ba nagpapangita ana? Kung kisa ko nung makadakop, ato ipahatag niyang kanding. Ing na si Marlon nga magtunga mi sa premyo nga iyang gitanyag. Magtunga mo day? Oo, magtunga mi. Kaysa pagkatinuod noy din siyo, doon na sa ko'y labot anang maong kanding. Oo, bitaw. Kay ang tagihan ng maong kanding mo ang among apuhan. So doon na dyan ko'y labot. Mao gyud. Mauna, sultihi ang mga tao. Pahibaw asab si Marlon. Sida tos Papa nga nala mawag na sa paring din ni dapita. Paulion ka siya dayon, sir. Mao lagi. Mao bitaw nga kinahanglan palayaso na sa paring kay magpatakaw niya nagstorya sa mga tao. Labi pag maghisgot sa kanding na magubot ni mga tao din Pero, huwag ka na siya kasayuran may tungod sa abilidad sa kanding. Oh. Noon, matod pa ni Papa. Sak siguro ba nga naibaw ba na si ang paring sa Bertolds Kanding? May tagwa. Ikaw bantay gina siya. Panid Kaya na. Peligro kay tanan og daghan na sag naibawaan bahin sa Kanding. Mao na delikado diya. Kamot gyud ko nga mawa na si ang paring din ni Napita. Peligro kay tanan. Muna ikaw, yung buhaton, monitoron yun mo ang mataglihok niyang paring. Nidaan yun mo.
Ya doon na kayo mapanidaan nga kita may namiligro. Report din ako ha. Oo, sir. Huwag na imayong buhaton mo eh. Hasta si Inudinso. Ing na. Papila sa paniid sa kalihukang ang paring. Problema na, sir. Ako yung to sekreto og ingon si Nudincio para patabangon. Siguro agira kay baso niya ang mga tao ato na ng tuong ang paring madaas ang usa na iyang ipang istorya. Ah, di na may tabo, sir. Oy. Ako'y bahala, sir. Ako'y bahala, di na may tabo lagi. Asa man ta sugod ang pangitaan eh. Ang atong suwig balik dito sa minteryo. Ang gihabuan na to sa mga bukog ni Don Andres. Ano naman? Aw, silbing magsugod na sa unos, pagpangita. Unya, apilo na to ang Valdez pagpangita. Gusto no? Gusto mo lang? Suhiron gid nato ang tanong dapit sa sementeryo. Lukpon gid nato. Kalabang muratag ngita og dagom. Kana bon. Sakto gyud na pero doon na lang tay kuwang. Unsa man? Doon na naman tay PC pero kinahanglan gid tag pukot. Pukot? Oh. Gusto ka? Kay para ato to makitaan kanding gamitan na to pukot. Correct. Sakto, sakto. Kung doon natin pukot, ato itong pukutan o pukot ang kanding para di na makaipsot, para di na makadagan. Therefore, upalit ang pukot. Kinahanglan yun, kay importante kay na. Pila ka na? Mga milo tutinto, tutintay titi. Pagtarong ay! Di, mangutan na ta sa tindahan. Pero, problema kayo na. Naku kayo ng problema ha? Ano naman? Huwag man tayo kwarta kapalit ang pukot. Kauno? Ay, manghuham na lang sa pari. Eh, kay sulti. Oo ako. Ano di, kapilaran ng pagsulti. Hindi ka mauwaw. Di, nga nagto mauwaw ko. Hulma naman na. Ah, sige. Ang atong unahon, ang tindahan unas bukot. Pero may bawo tagpilay kantidad na. Adili. Unahon na to ang tindira sa tindahan sa pukot para makahangyo ta. Ikay hangyo ha? Di, migahon na to. Anad bang ka na? Oo nga, tagnambi. Nakakagidi mo eh. Na, ato na ta? O, tama. Oy, oy! Ano ka? Anata ko yung tuo dito kadiyot ay. Sa unahan. Ah, baba. Kanang, Noy. Naman. Karos am na muli si Mamang Paring. Ano man? Wala ba? Nutan na lang ko. Pa man magisgot ng pauli siya? Unsa kay tuyo niya nga nino? Door man kuno siya sa iyang kaparintihan sa iyang papa. O sa iyang mga higala. Maura. Maura. Wa man magisgot og lain. Abi man gud mo ni Dinsyo ba? Si Sir Marlon di gusto nga si Mamang Paring magdugay nganhi. Kinahanglan muli na siya ngadto sa ila. Sura na eh. Ang amo sa ato ng palayason. Mao man gud ay gusto ni Sir Marlon. Eh mao biyan ay mando siyang amahan. Mao lagi. May parehan na nato nga sensayon na papahawa. Di ba ba kang usa sa las tag-10 yuta dire? Nya ato na nasupakon sila. Ang sawa mo kami mas. Ang importante nga sila ay musulti dili kita. Wa man problema ba? Basta sila lang musulti. Sura na eh. Lisod lang gapon. Ang lisod kung kita ay musulti. Di ba ka ultimo ra ta dire? Ay noon. Ingon man to siya. Na siya mo sulti. Naramday na ano lisod-lisodon pa man imong kagulingon. Kinala sila gyud musulti na dong dili kita. Ay apo ko na sa tagian ni yuta ni Don Andres. Ay na pa.
Nagisgot si Amparo nga kana kanong kanding atong ipangita, may labot pa siya na. Niingon? Niingon. Loy, naibaw di siya may tungod sa kanding. Naibaw. Magsige ko na alas bukid. Kung unsay naibaw ni Sir Marlon, naibaw sa na si Mama Paring. Taong kay mura makagawa ang puyo dili. Naibaw di siya sinitibok ang gahom sa kanding. Diyan sa? Kana pa din na laing abilidad ang kanding. Awa ni Joy. Ang giingon ni Sir Marlon ba, nakato ko ng kandinga, talagsaon ra ko na to. Pero ayang ipangita ko na to, God. Ang liwat. Saan maato ka niya? Kay mulahos ko sa lupa. Kay pagabas ka tong kahoy. Kaya ako mong hilagihon. Ay, di na lang kumulahos ka to ni oy. Basta maorte akong tuyo ni mo, nga si Mamang Paring, pasultian nga dili padugayon nga ni. Moro na na. Sige. Alis ako niya ko. Sama ka. Kaya Kuyog na to. Dili.